Bisan unsang diskarte ang gibuhat sa pipila ka mga tawo sa Negros Oriental aron lang makabangon gikan sa kalamidad. Atong sayran kung unsa kining mga diskarte pinaagi ni ining report. Ingon niini kalapad ang gibiling danyos sa Bagyong Odette sa Sitio Pansil sa Barangay Cambanhaw sa Bai City, Negros Oriental. Ang mga punuan susama na lang sa nagbarog nga mga kandila. Matod sa mga residente, nga gawas ni ining kapilya nga gipasilungan nila pagkusukuso sa bagyo, tanang kabalayan gigusbat paghapak sa hangin. Gani ang ilang kadalanan, grabe usab kaguba nga daw nasusama sa naughang sapa. Apil ang panginabuhian na palukapa sa kabangis sa bagyo. Ay pait kayo, buseng. Itong pagkatumbas mong balay, naagay dya pumis lalong rato sa minipawa ka na bungkag na dyan. Pagka safety na, pagka balik na mo, ulos no na mong balay. Apan ang mga mulupyo, wa magpatarog sa pagsuway ug pugsanon silang nagtinabangay aron makabangon gikan sa kalamidad. Wa na makapaabot pa sa tabang gikan sa gobyerno o sa pribadong sektor. Nidiskarte na lang sa unsa pay mapuslan. Ang uban nagtrapal na lang pangbungbong sa kubo. Swerte na lang kining lola tungod kay napabarugan o bisan gamay na lang nga kapuy-an. At least yan, ay hinay patindog, lima lagi galatop na po bulungbong. Nakatukod po may kay gilibrihan po may sa mga galon o mga materialis po, ingon nang lansang, alambre, kung unsay gagamitan na mo nang nakatukod-tukod yung may nga para jud mahigdaan, masafety na jud may. Sa pagkakaron, bisan sa ginagmayng panikay-sikay, nagpabiling gihuptan sa mga residente ang paglaom nga makabangon ug makabarog sa kaugalingon nilang mga paningkamot. Samtang ang Bai City LGU nasayod na sa sitwasyon sa maong komunidad. Uban ni Clans Gabutin, Chela Valiena, Balitang Bisdak.